Nga ang tinuod di ay naging harian sa Dios niya sa atong kasing-kasing, niya dinhi. Ang kana di ay pagdungag tubo sa buotan o sa buangon, niya day na nato mo na. Ingos Kristo, ayaw ibta kay maapil man ang trigo. Pasabot og imong patyon ang dautan sa usa ka tawo, naa man diha ang dautan ug ang maayo, ug patyon nimo ang dautan, maapil gid ang maayo kay usa ra man na ka tawo. Pasabot, unsa man? Dawata ang imong kahuyangan. Dawata nga ikaw makasasala. Mo ni giingon nga pagka mapaubsanon. So kanang paghigugmag dautan, mao din na ang pagdawat na kita managsamara.